limpyo kay. Saan ba? Pre. Oh, Mari. Siya man ka. Siya man ka. Mukha din ang mga limo nag... Ang pre. Kaya sa iyo kay kanang kuan pa ba? Landong pa di pa kay init. Naghanap bunga sa inyong limon pre sa. Daghan kay ni. Lingin kayo pre. Oh, Gusto ko lingin ang kay ni. mga lingin na pre. Oh, Lingin pa rin sa akong itlog. Takay. di lain na to pre ba? Si kumpare na itong usab ba? Biyaan ang asawa. Unya, Puting uya raw na. Sige nilang inom. Ako gitong giingan nga. Daglaan na to sa inyo ha. Ingon siya nga. Sige ko nung daglaan mo. Arag itong kwa Kita na kung usay problema. Ingon siya. Biyaan mo kung mare. Ito na. Biyaan siya ang asawa ko no. kay ginawa ni mo ato dito. Wala pre. Ay kay. Wala kay kwarta pre. Di aring lagi ko. Pre kinuhan ko kwarta ni mo. Bisag 400 lang. Kundi 500. Ganitong kay nako. Ano ka kwarta? Oh. Na ako'y kwarta nga rin pero ang bayad lagi ni sa tubig. Bayra lagi tika. Pre, wa lagi ko porsige paningil at akong gihuman pre. Di sige ko mahuwam pa ino nga. Porsige ko lagi sige paningil na ko nga. Ko lagi mahuwam sa ko nimo kay dama lagi tikaw anak. Naa ka kwarta diha. Na lagi pang bayad man ni sa tubig niya. Di na mo mailis dan maputlan may tubig. Bayra lagi na nako kay paglakan. Sure jud ka nga bayaran jud nimo. Man taning. Thank you po tang kasi. Pero saan di ka? Bayran man gani mo. Mo na imo kwarta pre, naaman si mo. Adin, Break lagi, ani. Ibaw naman kakarong panahon nga lisod kayo ang kwarta karon mo nang siniguro jud na jud. Putos jud nagpanyo. Di na makawat pre. Mao Kay gani. apay panyo, apay plastic. Amura man ni. Sig unang panahon pa ni imong style pre nga. Isod og plastic postod pagpanyo. Siniguro lang yun kuha mari kay para kuan ba? Di ginawa ba? Dos, tres. Patro ni ha? Lama kay Sintos pre. na ha? Pre, lama kay pre, baylan lagi tika pre. Kabala ka na. Kay Rizzo na ba kuan na ha? Kay pangbayad na ba na ako sa tubig na ba? Lagi na. Jadi lang ko magkaya kay. Kasi ko ano sa mo aron nila na ron. Ha? Lako na. Wala kay kabala ka. Ya. Dagko lagi kay naglingin pre. Ay, ano ko pre? Ada ko pa sa kong itlog. Bayran ko akong utang ni Mari. Oy nga, 400 kay bayad to na ko sa tubig. Paita. Wala ba ko'y kahuman ra ba sa kwarta dito sa mua kay lagi ko'y magpahuwag kay watay trabaho. Paita ani mo. Pilig mo agi ito dali. Uy, lagi ka Mari. May rigid. Naa ka Mari diyan. Agi ka diri kay ako nagsige jud ko kandom nimo. Mao lagi pre. Kanang lubayad ang kaagi ko nimo pre nga. Isugod ko sa kong anak pre, pangumpra pre. Akong anak ni pre, ay, akong anak pre. Sige mo pangumpra niya ay yung utang na naasa na yung utang ay virus na yung utang ay. Bayra lagi tika pre, ako sa niya sa kong anak pre. Unsa? Di man niya ako agad sa kong anak ko, disugo ko pangumpra. Nya kung saan man nimo bayaran nimong utang? Amo balik ko niya pre, balik ko niya. Bantay, ha? Ikaw lagi diyan ka pre, bayra lagi tika pre, sa ka pre, suko man ka. A few moments later. Ay, na mas pare di ato. Ari ko agi. Si Mari man to, hindi pas maglaing dyan. Gusto ako to sundon. Pangita di ko pare da. Kita di ko sinahak. Mari! Asa man ka Mari? Mari! Ay tago Mari! 1 minute 37 seconds later. Karon, naara de ka, hanap ko pura de ka diha ha. Bantay ka na, jakan juga na ko. No.